sa imo. Akong bahala sa mga kontra naton. Salamat ka rin. Oo, Plasida. Ay, ay, ay! Ariyo po sila! Tinuhan ko ikaw! Ariyo na yun! Wow! Grabe nga abilidad ni Lulo mo, Premiloy, ba? Kagabi mo pa yun? Oh, Siyang daw maalang-alang na gid siya. Nagdugduman niya ang papel sa bulsaya. oo. Daw damo nagalibot siya mo. Weh, Siling niya, abo na din tiyon. Hindi na ko nakasarang, dapat gamitin ko na ako gahom. ay, grabe, gali ba? Pagbuka diya pre-ilyo. Weh, Asos! Kamu nagapamate sa NYGC Blind Drama. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Naisyaga Channel, Blind Drama. Kagsang 106.9 ASFM. kagkaron, suguro na naton ang pagharaka. Ito si Ilyong ban. Huwag palibak ko. Huwag siya na palibak. Ilyong! oy, Premiloy, kamusta ka na? Okay lang ko, pero nagasadya ang maninayos ang guyabo sa bugaw. Eh, balaan mo, Premiloy, may mga plano ko sa akon kabuhi. May maayo ako nga plano para sa akon palaabuton. Ano yung plano? Juan Premiloy, Ha? gusto ko nga ipakita kay Sky ang akon abilidad. Pati ka abilidad nagmera kagawala sa ako daw. Gusto ko nga ipakita sa iya nga bisan tigulang na ako. Ha? Kaya ko siya protektahan. Oo, ipakita ko sa iya nga kaya ko nga atubangon ang tanan nga mga pagtilaw. Basta magkaupod kami nga duha, kag nagauyatay kami sa mga kaamon mga kamot. Oo, Uyatay, ha? oo. Ay, Ugaling Premiloy, ang masubo nga kamaduran, tiulang na gid si Lolo Moilio. ay, wala sang tigulang sa tao na maisog. Aba? Oo. Sa piho, ikaw isaw gigid daw. Ay, sus! Ako niya kaluluhan, Pelyo. Isugun. Kasi mula parte man na pariyo man na sa mga lulo ni Pare Albino kag ni Pare Luming nga puro lang sugid. Hindi. Baskog din akong lulo sa una. Aba? Baskog pa ni si Lolo ni Domi kani Albino. Aba? Pag diri ka makuwas ng ibo, ako sug para magbakod ka sa pagproteksyon kay Sky. Aba? Tuod? Dumayo na haw? Abi, istoryahi ako. Anong abilidad ni Lolo mo haw? Huwag ka kabalo si Lolo sa una. Ano? Natawo siya nga may pinasay ng abilidad. Aba? Tuod? Oo. Sabi mo, bisa pila ka bilog ya kontra. Huwag pa daw siya. Ato daw. Sugid naman na. Pasimla ko no istorya lang na ni Lolo mo. Hindi na yung istorya. Kaya naglapnag na sa bilog ng barangay. Ay, tuod ka? Oo, dito sa barangay na siya ga. Tanan ka balugin na yung ang lulo ko sa unang pinakaisog. Aba? Aba? Lantawon ta eh? Ha? Sadya ko nung binatalyon ka sindikato mo. Ay. Uy, may mo siya. Ay, tuod? Oo. Di, may armas man si Lolo mo? Wala siya armas. Di ba? Sugid naman. Paano na niya karon mabatuan kung wala siya armas? Amo na siya ang katingalahan. Kaya i-armas, isa lang kabilong papel. What? Papel armas siya? Bili-bili ko sa papel, prelyong. Uy, Ging ko ito kuno sa libro sa ano to. Amo dito ko, nakalukot pa. abaw. Amo na gani, nga ina nga papel, may arakos na kopya. Dumayo na abilidad Oo. para miloyaw? Galing, ginambala ko ni Lolo, hindi ko kuno pagbukarong kagbasahon kung wala ko kontra. Di paano na nakaroon mabalaan? Automatic na nanggahom sinahaw? Ambot pagbukad mo kuno, sambiton na kuno Latin, gaapok kuno mga kontra mo. Ay, Pwerte na ganyan ang abilidad ni Lolo mo. Tuod na ha? Oo, kaya mo na nga, ihatag ko ni Simo. Ay, Mayo ganyan nga ikaw maka-experiences ni. ay tuod ka? Eh, Dudosyo ko nito para miloyaw. ihatag ko ni Simo yung papel.
Basi blang kon pabayaran naman ni sa ako do delikado. Wala ni bayad, prelyo. Balaan mo ginang pagtulok-tulok ko sa imo ba? Kita mo, giho sa mata mo, balaan ko. Grabe, balaan mo ginapaminsar ko para Miloy. Tuhod ang papel ang bulsa ko. Uy, may abilidad gid siya gali. Hindi. Basi Ihatag ko ni nakapangayo Sibo, naman ang para pensyon nga- kay Basyang. Well, ako na yan, pensyon niya. Huwag ka na yan. O, di mo balaan ko? Balaan niya. Balaan niya ginapaminsar ko. Kung nangyari, baturang papel ngayon nito. Bay guro, Yeah, siya gurong hulman ko ay. Hindi na kayo maulamun na kakaroon. Hindi ka na bumbar pa. Ako bahala si mo. Balaan niya ginapaminsan. Grabe. Ate, sige para Miloy. O, sige, Subong, mapati na ko kay mabalaan mo gani bisan na ginapaminsar ko. Kung na kayo, libre ako kape. Balaan mo, kamot mo na kagibulsa mo eh. Ate, sige. Diyan ay pabala pa rin Miloy. Ah. May nadumduman ka nga nahimo ni lolo mo. Siyempre may ara. Ba, istoryahin ko be para ma-inspired pagid ko be. Mati, Nabilidad mali, ni pa rin Miloy. Ang nagsugod din isang nagamunyo, mati blapelyo. Kuring, kaya mo ako nga protektahan. Oo, akong bahala sa imo. Akong bahala sa mga kontra naton. Salamat, Kuring. Oo, Placida. Ay! Ariyo po sila! Tinuhon ko ikaw! Ariyo na yun! Wow! Grabe nga abilidad ni Lulo mo, Primiloy ba? Kagabi mo prelyo, Oh, siyang daw maalang-alang na gid siya. Nagdugduman niya ang papel sa bulsaya. oo. Daw damo nagalibot siya mo. Uy, Siling niya, abo na din tiyon. Hindi na ko nakasaran, dapat gamitin ko na ako gahon. ay, grabe gali ba? Pagbukad niya prelyo. Uy, Asos! Sadya mo? uy, Tanan tuon. na kontraya. Nagadalagan tanan. Uy, grabe nga abilidad ni Lulo mo. Interesado, gina ko sila, Parmiloy. Nagdalagan. Interesado, gina ko sila. Sige, ihatag sa akon. Ihatag sa akon, Parmiloy. Abe, ano ba? Ba, nasulod pagalit niya sa silupin? Oo, nasunod ko sa Ben, silabin. siguro magigili. Okay ba? Siya blaman, basahan mo bla? Sige. Kay kung may katalagman, ara ako nga magluwas kay Sky. O, tiyan na paganulat mo. Kape din na. Hey, Loloy Lyong, ano yung natabo sa imo man? Nga ahalin pa yung kaginang sunod-sunod mo sa akon. Tungod Sky, ako ang imo super ilyong. Ay, paano mo si Loloy Lyong man? Basi naglain ng ulo yan? Basi ginapaminsar mo nga naglain ng ulo ko. Walaan niya? Wala naglain ang pinsar ko tungod. Kaya ko na ikaw protektahan sa kung anuman nga katalagman nga mag-aabot sa imo. Tuot? Hindi. Ang mga lalaki sa unahan. Nagatulok diri sa aton. Boss, kagwapa oh. Hala, Hindi ka magkabalakas kay. Kaya ako ang bahala sila. Ako ang bahala sila. Kaya ko sila. Doso pa utsura ya boso. Ang kuyaya o. Hindi. Ang isa. Nagatulok-tulok ko diri sang balain kay Sky. Do gusto yan nga ubahan ng babae nga palangga ko. Gali ha. anong kinahanglan ninyo sa amon? Ha? Wow na mo ng babae ngayon ito. Amo matuod. Iyo tong sa mo ng babae ngayon. Wala kami sa sala sa inyo. Kag wala kami sa kwarta. Hindi kwarta ang kinahanglan namon kundi ikaw. Ang lawas mo. Wow na mo siya. Kagwapa. Hindi ninyo makuha si Sky. Bukay hisog. Iso ba? Ibo. Hindi ninyo makuha ang babae nga palangga ko. Basi kon nagsala ka mo? Nagsala gid ka mo sa lalaki nga ginatubang ninyo. Bisan tigulang nako, kaya ko protektahan si Sky. Kay man, ako si Super Ilyong. Uy, hindi ka mag-amay sa lalo ninyo. Masalaan ka na nila karon nga buaw.
Dunganan tabla, salakayon ta. Ah, gali ha? Amat-amaton ko nasuot ang silupin. Kinapulbaan ako na lang yung. Dog naturog man ang tuhod ko, pero hindi ko magpakulba. Aring papel. Karon, bukaron ko na ini kag basahon. Malapit na ako sa babae. Dali! Ara na sila, may kapalapit na. Bukaron ko ng papel. Basahon ko, abel. Arin na ang sulat. Basahon ko na. Puto nga ang upod mo kag magdalagan. Lulilyo, paano na kasi ni? Sky, dala din ang kabot mo. Naman, Lulilyo. May anting-anting ako. Ano na? Nakasulat din eh. Ano ko na, Lulilyo? Aring nakasulat. Ano? Abi, babasaha ko. Basa! Dalagan! Lululyong, kalayo na siyang labutan natin siyang dalagan. Amo gani eh. Siling mo may anting-anting ka. Tapos, amo lang to galing nakasulat. Madalagan ta nga duha. Si Premiloy gini ang may sala sinitanan niya. Siya gid, magabayad ka sa akon Premiloy. Ano? Magabayad siya? Naton, ikapagurong pangayuan niya sila. Sky, Ay, grabe, gini ko na. Sa aga kong may kape ka nga ginainom kay kahambut isang bagong galing ang kape. Dari ko sa bangko, kag manglambiran, kag maghigop sang kape. Higupon ko na ning bagong bakit ko nga kape. Kay mainit pa, hinay-nayon na lang kay basi mapasong si mood ko. Higupon ko na rin. Pre, Dongay! Pre! Si Pre Albedo. Butang ko ni kape ko. Ay, Pre Albedo. Ari ka. Pre, Domeng! Ay, bado ka, Pre. Makakagto di sa imo eh. Kay... to kainumon ko naging kape. Mau kahamot sang kape mo, Pre, Domeng. Te, why kita da? May ara ba Te, ano? Hindi mo kuya pagtimplahan sang kape mo? Ang kamot sang kape mo ho, bago na? Ay, oo, Pre Albedo. Bago rin nga galing yung kape ko. Ano pa kahamot? Te, ano pang ginahulat mo? Timplahin ako to. Pre Albedo. Lasiga na. Ay, nano nga kahinay-hinay sa imo. Daw kay numon ko ng gitsang kape. Lasiga na. Lasiga na. Ay, ano ba? Gikagis ako ni Pre Albedo. Hindi pa na mo karon ang madantan mo sa akon, Pre Doming. Lasiga na. Pre. May ato ba kamo to kape? May ara ba, Pre? Tik, ano pang ginahulat mo? Timplahin ako to. Lasiga na karon masipaan ta pa ka. Pre, ulat. Kimulakat ko. Dado ka. Nagasubo lang. Ano na kumod mo? Wala ang kapal ko. Batiplan ako. Kaya ka. Daw tutoy ka malang galing nga gapa. Himuyong kun makagisanta ka. Di man, nagunahan ko sang dungan si Preduming. Abaw, ang kapiya waya pa na ibnan. Amo ni guro ang higupon ko ay. Higupon ko ni. Animal. Porti kainit. Napaso ang bibig ko kang dira ko. Huwag ko nagdahong na mainit gali. Pero sige lang. Samtang wala pa si Preduming, ubuson ko ng kapiya kaharotot kang magtalikod puli.
kainit. Di ba, Pre Albedo? Kapurado pala 3 taon. Ay, nakagisa niya pa ako. Timplahan ko na lang si Gani sa kape. Dado. Timplahan ko na lang si Gani ako dito sa baakig. Ano ko no? Hindi siya baakig? Ay, Dado. Gaga. Isa yung lang kuya kakalagisan, man? Duwakon ba na linya? Duwakon ba ni pwesto ang amo sila? Isa ko lang siya kakalagisan ka ako subong kagisyaw? Andi ba ka nga Pre Albedo ka? Aray mo kay balikod na ka ay. Tunto ka ha? Napuntuhan mo ko ha? Dalipatin ko sa kaugalingon ko. Aray mo ay kay balikod na ka. Aray na. Wala na si Pre Albedo dere. Kagagapi ko. Wala na bilin sa baso. Ano ba? Ako na siya. Nagatalikod na. Ay, Pre Albedo! Pre! Uway gisang huya. Madus mo kasani, Pre Albedo! Hindi nadusbo ka gen. Nakasalawit at ini salawit sa karabaw. Nadusbo gen si Pre Albedo. Marise! Mga ka-NYGC, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton drama. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama ginadala sa inyo para maghatag sang kalingawan. Magpamatik na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Mga abyan, kag pinalangga sa YouTube magkato. NYGC Blind Drama, dito gid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama na makapukaw sa tahi-puso ang nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan.